Unsa man ni ay? Kalisod ba aning modul oy? Kabisaya bi ani oy, kalalom bi ani ay. Di man may kasabot ani. Kalisod na gid man ani. Kawon modul oy. Mami! Oh, sama ko na di ay. Sa kayong modul me? Na, asin na diya. Ay, Isa kaya? to dyan. Mujol-mujol ko na. Pati na buri ka po. Ulan online ay. Napay mujol-mujol. Sama dyan ang puta na diya. Kalisog kalaw naman ay. Ang bati og nawong. Unsay angay buhaton. Sagpaon o kumuton. Sus, samlay. Asiri na diya be. Sabay ka di ko kansiran na. Kaya na kuno man ang grade tour mapod. Tao na oy. Lisod may sabuya oy. Sama ni mong amahan ko yung tawag ko oy. Kapoy na ba dyan ko yung kinabuhian niya ay. Napay panahon ro kalisod niya pagkita pagkaon. Napay mujol-mujol. Hindi ta kasabot. Dili ba ta mga genius nga. Mulantaw na yung paansiran. Ako naman ang may eskwela na. Di ba ta kasabot dayon. Mujol-mujol ninyo ay kinabuhian. Ilan yung maestra ninyo ba eh. Yung sa putang na dito. Ako naman ang may eskwela. Ako yung graduate ana. Yung sa mga pag-ansiran ko sa pagtabang ng kuha na. Hindi mo kumaluan na kay grade 2 ang pungko. Sa tao na. Tao ko ito yung mamahan ba. Asa yung mamahan ba? Sige, panawag yung bihana, sama! Alay sa dili ba kaya ang ansiran sa tong anak ko? Di ba ka kabalong ansiran yung sahod man eh? Dapat dali sa dili ba? Asa ko rin mo-jumujul, kalisod ka na mo-jumujul. Ay, yung bihana! Ako na humanan, tigilduan naman! Kadawa na guri mo kalakigot. Awa o, imong anak ba ni usa kay gangising-ngisir ha? Kay kabalos answer. Kay imong gipagalaan og Pinoy. Ang kani, usa ka man ni kay foreigner man eh. Unsa man ni gipagalaan mo ni foreigner guro na yung Amerikano naman itong anak hinoon niya. Di ba kasabot Bisayang laom kayo? Pagmahay, anak ko, di ka na. Sige, magtanaw ang mga Amerikano ko na nagkuhan-kuhan. Kaya puri na lang, di siya. Maura diya. Yabali na noon, ika na ni nangalang Amerikana. Tawang anak na to, foreigner. Pariya mo ko na nimo ko blandi kag bokod. Asa mo galagon? Ang ko'y kinoo ko. Dili na sa bebe. Kita tabanga tari answer niya. Kita mo graduate ani dili ang anak na to. Napakuha ko sa kumanok, ay sumsangok diya. Bisa manok. Usa ba mo jubot yun, oy? Alis na din ba? Kay atong anak ko magliso ng kuan kanang Asa mo galagon? Ano sampo ka sa manok dito? sa ulahol man ang manok. Oy! Atong anak ko. Sao niya answer na ay question diri oh. Usa ba na? No. Di mo ko kabawa anak, kay gilduan na mo ko gud. Sa mga ginawa man nakadaan gud, di mo kabawa anak. Liso ba ning model loy kita man ang anak. Nak, pasensya jud kay nak kasi daddy nimo. Gilduan ako tubnak niya. Usa ba yung tana dala nak tubag mo Biya. na? Arbe, pasakro dong. Ikaw na okay na ka dala dong? Nasira na nila. Nasira na mo, ha? Kagabi pa may sinagtuon. Kaluwi sa anak Ang sige pangutana din siyang model. Unsay, awad do pangutana do basta may nawad do nga ako gyud graduate ani dong. O galing eskwela tarong dong. Sa mga anak ko rin mga anak ay pangalaan mo gulo ni magkuhan gud. Ikaw ang gani hindi ka Amerikano hon, awat tong anak ko. Sa mga anak question dragon. Gusto paminaw dong, kay kami gyud graduate ani amahan ko dong. sige, wa kami graduate. Patawi na kahuman ani graduate, maglibog ta ani, maglibog pa tapit bugas. Oh, unsay angay buhaton sa bati ug nawong. Kuyawa ko na putaan na oy. Awara masig. Nawa mo na dira nga putaan nga. Ano kaya? Minaw. Wag na. A. Kumuton. B. Sagpaot. C. Patiran. Ang answer ani dong. Kumuton dong. Arapon dong. Sa ka oy. Kumuton na. Sa mga roon na buli ang bata. Kumuto yan sa dira. Sa mga kumuto mo. Libog na ko sa answer ano ay. Yan ako may biskuila ilo ano ay. Sige mo ka basta kuya bata. Dapat kani mo jumujul ba? Lisod na kani mo jumujul kay Bisaya na kayo. Laon na kayo ang batang ko puriner. Yang ang exam ani Bisaya. Saan ka na pagkasabutan na yung graduate ako naman yung pansiro na mo. Kasabot ra ay kailangan jud ko nga wala gamay ya. Kasi siya kasabot gani kay Bisaya Kaya nga. anta mo sa mukha ko ni mo mangumot ka. Ay, mangumot ka na ha. Ay, undang-undang ka lang. Magumang na lang ta. Mangutang humay. Bukan, budyo-budyo, lay.